with you. Appreciate. Happy birthday to Happy Monthsary. Wala niya i-appreciate. Thanks. Wala niya i-appreciate. Kasi wala niya i-appreciate. Wala siya na-surprise kay Paul na siya kay di daw ginhapon magsuot og sinina or mag-shorts. Yeah guys. It's our Monthsary guys. We celebrate among Monthsary karon. Salamat kay sa akong girlfriend nga iyang gi-effortan. Anniversary, igabala ka. Kinadaganan ng saad. Sigig saad. Blow the candle. Eat the candle. Sakto ba spelling? So, atik-atik. Important ko na, ha? 41 months. Yes. Pila di ay? Tsura na mo. Wala. Tsura na. Ba't ka nag-effort? Anong meron? Bati ka, di mo i-appreciate. I appreciated a lot, girl. I appreciated a lot. Yes. Na-appreciate mo nun ako. Salamat kaya. Nakatagan na ni. Ano muna nato na para mo magunta. Happy Monthsary self. Happy Monthsary self. Yeah, ang dangas nga buna pero gwapa gyapon. Ba't ako walang gift? How sweet. Ba't ako walang gift? Asa yung gift?